town. No? Manay imong termino o kinanglan kong kooperasyon di kanimo para naatay smooth transition diri sa atong probinsya. Di ni madang June 30 na ihatag na ng dokumento unya di ni mo ipastorya imong mga department heads namo. Unsaon na mo pagpadagan sa probinsya nga continuous ato ang pagproseso kundi ni mo na ihatag di ka mo tabang na mo ana. So you are not hurting me, you are hurting the people of the province of Cebu. At least ba, naroon tayo mayong legasiya bitaw, nga graceful exit. Dili lang ng hantod karon, daog-daogon gihapon ta. Anyway, so nitingog ng katauhan sa probinsya. Tingog na ang katauhan, 1.1 million na. Di pa ba na enough to tell you to step down? Ako nang hinaot ko nga di ko ganahan nga naghuwat ko 2 ka semana. Una ko ning tingog. Ganahan ta na ako peaceful transition. Pero kung imo ning gupton, di ko mo back out. I have the people behind me, 1.1 million people behind me. And I will not stop until ako ning matabangan ang atong taga-probinsya. Kaya kung dili ni nato wala tayo smooth transition, ang mag-antos ani ang katauhan in town. So mauna ang kinahanglanon gud nga naa kay cooperation gikan diha sa Kapitolyo karon. Unsa kay pagtuon nimo gob nganong nagmagahi man siya gob sa pagpatuman sa transition? Early transition. Ambot lang ka, but I can see a pattern of behavior because it happened in the past during the time of kaning Vice Governor 2013, no? O Vice Governor Sanchez, no? So mo sa din nahitabo sa una. So it's a pattern of behavior. Pero ako lang, it's nothing personal against her. Humana ang eleksyon. I managed to have a clean campaign. Wala ko nang daot niya. It's always been issues. So hantod karon issue gihapon ni atong istoryahan. Nang hinaot ko smooth transition alang ni sa taga-probinsya. Dili ni, it's not about me. It's about the people in the province of Cebu. Thank you, Thank you, Gob.